Gitugutan na ni Cebu City Mayor Michael Rama ang Cebu City Police Office CCPO sa pagtanaw sa CCTV footage sa Central Room sa kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo. Kinisubay usab sa ila karong padayong pakisusi sa gingong pagpangidnap sa usa ka Chinese national nga nailhang si Jason Ko sa Dakbayan sa Sugbo ni atong miaging semana. Matod ni Police Colonel Enio Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office, nga ang naasoy CCTV sa Central Room sa kagamhanan mo gyud ang katapusan nilang tan-awon kung nakuha ba gyud ang giingong pagpangidnap ni Ko. Kahinumduman nga sa tanang lugar nga gitumbok ni Ko diin siya giingong gikidnap o gipasakay usa ka van ni atong miaging semana. Wala gibisag usa ka lugar nga nakuhaan sa CCTV ang maong panghitabo. Butang nga nakapaduda sa kapulisan sa maong pangangkon. Wala usay testigo nga makasugilon sa kapulisan nga adunay nahitabong komosyon sa mga dapit diin giingong nahitabo ang pagpangidnap. Dugang ni Dalugdog nga sa Central Room nga CCTV footage di lang makita sa kapulisan ang mga lugar nga gitumbok ni Ko, kundi lakip na ang ubang kasikbit nga mga lugar diin nahitabo ang giingong pagpangidnap. Nadiha ang katong murag ka ng command center na diha tanang mga CCTV na nga naka-install diri sa Cebu City. Makita diha ang mga tanang mga sakyanan nga moagi. Latest ano city wala gyud mga istorya tong incident na to. Last lagi nakuan mo lagi to gipantudlo niya tong mga lugar nga gimension niya nga dito sa gipandakop. Pero pag review sa tulo ka establishmento nga gi-review ang ilang CCTV nga maigo tong iyang gimension nga mao nga area, wala magi commotion, wala magi kuan, wala magi kanang istorya nga kuan. Kuno gali makita sa kapulisan nga wa gyud makuha sa central nga CCTV ang giingong pagpangidnap ni Ko, hayan din hinamuhimo og laing lakang ang kapulisan alang sa ilang padayong investigasyon sa kaso. Subling giklaro ni Dalugdog nga di gyud sila magpanuko og pasaka og kaso ni Ko, kuno galing ang mga ebidensya magtumbok gyud kaniya nga nagtumo-tumo og istorya ngadto sa kapulisan. Nasayran nga sa pig-alayon hinuon sa kapulisan sa Bureau of Immigration. Walay negatibong record si Ko sukad miabot og nag-istar dinhi sa Sugbo. Bukas usab ang kapulisan sa paghimong witness sa duha ka trabahante ni Ko nga giingong una nang mibutyag sa kapulisan nga walay nahitabong pagmaginap sa ilang amo. Walay nahitabo nga robbery, walay nahitabo nga abduction. Mangita mig pamaagi nga kining tawhanan nga mga involved, mapasakaan po nato sila sumbong kay nakahatag ni sila og kanang kadaot. Nakaapekto po di siya sa atuang peace and order. Kay ang ubang mga tao makuyo-kuyawan ba? Basig na yung mga kidnapper diri sa siyudad sa Sugbo. O niya ilahar ding fabricated na story. So mo na atong ginakuha no nga dili na siya maparisan, dili na siya mautro nga maong insidente. Kini si Greggy Magdadaro alang sa My TV Cebu.